Patay ang usa ka amahan, laki pang iyang mga menor de edad nga anak ug pag-umangkon human gipamusil sa mga sospek samtang padulong unta silang umahan sa Carmen, Cotabato. Dead on the spot ang 29 anyos nga amahan, laki pang iyang 8 anyos nga anak nga lalaki. Human gipamusil sa mga sospek sa Barangay General Luna, Carmen, Cotabato pasado alas 9 Sabado sa buntag. Samtang nadala pa sa ospital ang 17 anyos nga pag-umangkon nga lalaki apan nakabsan gihapon sa kinabuhi. Ang tulo ka mga biktima residente sa Barangay Pagangan sa Alyosan, Cotabato. Matod sa Cotabato Police Provincial Office, padulong unta ang mga biktima sa ilang umahan sa Barangay Simone sa Kabakan, Cotabato sakay sa ilang motorsiklo. Apan pag-abot sa crime scene, giatangan na di ay kini sa mga sospek nga nagsakay sa usa ka puti nga minivan. Dayon gipamusil sa makadaghang higayon gamit ang usa ka M16 rifle ug usa ka caliber 45 nga pusil. Giliyong misibat ang mga sospek human sa krimen. Gitagad na sa kabanay ang patayng lawas sa mga biktima ug nanawagan karon og hustisya. Duna na matud pa ay person of interest sa pagpamusil ang kapulisan. Personal grudge matud pa ang motibo sa krimen.